Kinsa ninyo dinhi ang nangandoy nga maguol? Taas ang kamot. Ah, wa gyud, kay ang kanang nangandoy maguol, buang na. Ang ato gyung pangandoy nga malipay ta. Sige, lingi ang imong tupad. Ing na nalipay ka karong buntaga? Ing na. Awa, pila ra kabuok nilingi? Akong nakitaan, mga upat ra kabuok. Kanang wa mo lingi, mga wa gyud kalipay. Mao nang ang Ginoo, ang mensahe gid niya gikan sa atong unang pagbasa hangtod sa atong ebanghelyo, hangtod sa ikaduhang pagbasa, pulos gyud naghisgot og kalipay. Kay ang Ginoo, ang iya gyung number one nga ihatag nato, kana gyung kalipay. Pero nganong daghan man maguol bisan gani panahos Disyembre nga panahon gyud unta nas kalipay, tingdawat og bonus, kadawat 13th month, tighimo sa kanang mga Christmas party, nganong daghan mang masulubon? Nga unta ang Ginoo nangandoy man nga malipay ta, ang iyang ihatag nato kalipay. Nganong daghan mang maguol? Baw mo ngano? Ha? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Tungod kay naay yawa. Ang yawa mo'y tighatag natog kaguol. Iyang patyon ang kalipay nga gikas Ginoo. Ug unsa may iyang ipatay sa kalipay nga gikas Ginoo? Usa ra iyang gamiton, ang sala. Masudlan gani tag sala, wagtang gid ang atong kalipay. Mao na kining atong kuan bitaw, salmo, kuan mani, ang awit mani ni Maria sa dihang ni bisita siya ni Santa Isabel, nga iya sa ning kinopya gikan didto sa awit ni Ana or Hana nga nag-awit tungod kay namabdos siya, bisag gideclare na siya nga dili makaanak. Gidgamit ni Maria. Unsa may iyang giingon dinhi sa atong ikaduhang pagbasa o sa ebanghelyo, sa Salmo? Ha? Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. So ang rason nganong nalipay si Maria, tungod sa iyang Dios. Wa siya malipay sa iyang naong kay gwapa siya. Wa siya malipay sa iyang talent kay bright siya. Wa siya nalipay tungod kay dato siya. Wa siya nalipay kay gwapo iyang bana, gwapo iyang uyab. Wa siya nalipay kay bag-o siya gadgets. Wa siya malipay tungod kay nindot siya pilok, sinumpayan. Wa siya nalipay tungod kay nindot siya kilay, kiniskisan. Wa siya nalipay tungod kay bag-o siya buhok, kinuluran. Wa siya malipay kay nausab iyang naong, gipaputi na bisag lagom. Wa siya malipay kay gitagaan siya bonus tungod kay na-promote siya, tungod kay gitagaan siya kwarta. Wa siya malipay kay bag-o siya balay, bag-o siya sakyanan. Wa sad siya malipay tungod kay bag-o siya kabit. Unsa iyang gikalipayan? Tungod sa Dios. Hilingay mong tupad. Ing na nalipay ka kay buhi pa ka. Daghan ra ba kayrong nag-ingon nga may pamatay? Unsa may timaan nga ang Dios ni anato? Ang kinabuhi. Kana gyung kinabuhi. Mao na ang sala kay mao may makapaguol nato. Kining seven sacraments sa simbahan, mao gini ang makapawagtang og sala. Nya para nako, aron malipay ta, ang sakramento nga makapalipay nato kana gyung sakramento sa konpirma. Sakramento ba sa konpirma? Kinsa ninyo dinhi ang nakonpirmahan na? Taas sa kamot. Ang uban wa kay bao. Mao na daghan dinhi magpakasal, way konpirma. Mga mabdos na, nagguroy nagbata, wa lang gyapoy konpirma. Nga naman, wa kasabot unsa nang konpirma. Mao na ang atong simbahan naghangyo gyud nga inig edad og mga 12 anyo sa bata, padawato na sa sakramento sa konfirmasyon. Inig 12 pataas, konpirmahan na ang bata. Sa una gani, ig human bunyag, konpirma dayon, pero dili kayo siya haom. Kay ang konpirma mao ang atong personal nga pagdawat sa Ginoo. Mao ang atong personal, kay ang bunyag mao man ang paghimo nato nga anak sa Ginoo. Mudawat kag sa dili, mahimo jud kang anak sa Ginoo. Pareha gud nimo, wa man jud ka mudawat anang imong ginikanan, pero pagkatao pa lang nimo, ginikanan na gina nimo, wa jud ka moingon, "Ako'y nagpili sa akong ginikanan." Pero ang konpirma, mipili na ta tungod kay naa na tay saktong panabot, 12 anyos na, mipili na ta nga atong sundon ang Ginoo, nga ato nang himuon ang atong kaugalingon sama ni Maria nga sulugoon sa Ginoo. Sige. Ikaduhang lingi sa imong tupad. Ay, kapila na? Ikatulo na. Sige, lingi ah. Ing na mupili kas Ginoo o sa yawa. Sige, ing na kano. Sa kinsa imong pilion, Ginoo o yawa? Ay, daghan kay nato ganahan kay mo pili og yawa. Pananglitan kanang pagtug-an sa tinuod og pagpamakak. Ang pagtug-as tinuod, iya nas Ginoo. Gipili nimong Ginoo. Ang pagpamakak, gipili nimong yawa. Kinsa dinhi ang magsigig yung tug-ag tinuod? Taas ang kamot. Oh, tanawa, mga yawanon. Si Maria mutug-an gyud tinuod, mao bitaw to nga pagmabdos niya, di pa maklaro iyang tiyan, iyang gisultihan si Jose. "Jose, mabdos nako." Naguol gud taon si San Jose. Pero kay si San Jose nipili man sa Ginoo, pag-ingos Ginoo, "Pangasaw-as Maria, bisan pagwa nay ban awa na mahilabti nimo, pangasaw-a." Gisugot sa ni Jose kay sulugoon man sad siya sa Ginoo. Si Maria sad giingnan, "Magmabdos ka bisag di ka hilabtag laki," sugot sa Maria kay sulugoon sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi mga laki nga mo mangasawag babae nga mabdos ng daan nya wa nimo mahilabti? Ta sa kamot. O, tanawa. Wa gyud mo confirm. Confirm. Nya unsa may makawagtang og sala pinaagi sa konpirma? Ang mga gasa sa Espiritu Santo, palihukon sa Espiritu Santo din hinato og mao na nay makahatag og kalipay, kanang gitawag natog the seven gifts of the Holy Spirit, ang mga pito kagasa sa Espiritu Santo. Kasag-o pa mo, kasi nakasag-o sa pito kagasa sa Espiritu Santo? Taas ang kamot. Og makarecite mo diri sa pito kagasa sa Espiritu Santo, tagaan ta mo 1,000. Sige. Ngari. Dili na seven sacraments ha. Seven gifts of the Holy Spirit. Sado. One, two, three, four, five. Wag yun. Balik. Sorry, maura na bagin tao ni akong kwarta. Ako gining gipangandaman kay ako gid ning ipremyo ni ining nanimba karon wa gid ay nakasag-o sa seven gifts of the Holy Spirit. Uy, i-click na ninyo sa Google. Mas maipas Google ninyo kay bao pa. Naa na na diha. Unsa may seven gifts of the Holy Spirit nga kung ato na ning i-confirm, mahimo tang malipayon? In English, wisdom, kaalam, understanding, pagsabot. Naidaghan kay no, di gyud kasabot. Ingno nato palit mo sla, di gyud kasabot. Why understanding? Daghan sa mga ginikanan wa makasabot sa mga anak, why gift of understanding. Nya sunod, counsel, tambag. Mo na diri sa atong mga pagbasa, "Hupayo nako abangan naguol," tambagan. Dili tiwasan. Mga ginikanan mo pa'y naguol ang anak kay nabuntis, ingon, "Ikang panuwaya ka, ikang pistiya ka." Tambagi, hupaya kay naas kaguol. Hupaya ba? Ingnon nimo, "Day, mao ginang babae, mamabdos gyud. Sakitan baya sa ko, day, kay 13 anyos pa man ka. Pero this cannot change my love for you." Ana, counsel. Di ba? Nya sunod, kanang gitawag og fortitude, ang kalig-on. Kalig-on, gigamit nas mga santos nga di sila moatras bisan pagpatyon, mo padayon gyud sangyaw, fortitude. Ang ika-lima, limot manoong ko. Fear of God. Fear of God. Kanang kahadlok sa Ginoo. Kana bang di ka mobuhat og dautan, di ka mangurakot, dili mo mag-premarital sex, di ka mangabit, di ka mo gamit-gamit ana mga prostitute, tungod lang kay wa ka makit-is imong asawa or sa imong bana, di ka mangabit, kay ang Ginoo nagtan-aw, fear of God. Di ka mangawat, bisag bond paper, dili nimo kawaton kanang bond paper sa opisina para imong ihatag project sa imong anak. Ana, mga lapis, mga ballpen, di nimo kawaton bisag unsa ka gamay kay nahibaw ka ang Ginoo nagtan-aw, fear of God. Ang mga anak, bisag wa ang ginikanan, dili magsigig kuyog-kuyog sa uyab, nya kuot-kuot ato sandig dito atong mga kalubihan, kasagingan, suot-suot anang hagunoyan. Ana, kay naay fear of God. Ang pari, di san mo hilabot sa kolekta, kay naay fear of God. Ana, no? Nya dayon, knowledge, kahibalo, kana bang di ta mohunong sa pagdiskubre. At tanawa karon ang mga senior citizen, palit yung ansyuhos para maka-text lang. Ah, di ba? Na, kuang yun, mo ana pa nako inig pa picture, "Father, picture ta," selfie lang, kurog-kurog, eh, unsa naman ni, oy, unsa naman ni, si kurog-kurog ang kamot ako. Ngano magtuga-tuga, magyud ka ng selfie, nga di naman na imong kamot kuan, ma-blurred na na ron. Ingon siya, "Ikaw na lang kahit picture pa din." Nako, sus. Ako pag picturean, perting ng alimuota, ako pag paanaon sa cellphone. Ni suway ko kausan, ako be. Anak ko, pagkahubad, "Ala, kamao lagi pa, Father, picture ko be, Father, picture ko." Nako, na ako naman oy gasigig selfie. Ah, knowledge ba, kanang kamao ka, ah, tanawan ng inyong mga bana nga 70 anyos, makauyab nag 18, may na kay na mo wifi, may na kay na mo video call, no? Ana. Ang katapusan, unsa to? Piety, ang pagkamaampuon, ang pagampo. Kung kining pito, wisdom, understanding, counsel, fear of God, fortitude, knowledge about God, o kaning pagkamaampuon, piety, ato ning gamiton, way yawa sa atong kinabuhi. Way sala sa atong kinabuhi. Ang Espiritu Santo maglihok nga lig-on kaayo ug naa diha ang kalipay. Ang mga tao sang nagpractice ani sama ni Mama Mary, mga santos, ni Jesus, ni San Juan nga magbubunyag, pulos makahatag og kalipay. Kaning pagpamalit og slots, asa man na sa seven gifts of the Holy Spirit? Asa man na? Wa mo kibaw? Understanding. Nakasabot ka nga membro ka sa simbahan ug mao na mo tampo ka. Kanang inyong pagpamalit ang mga fundraising nato, kanang mga Christmas balls, kanang inyong paghatag anang ikhak, ato man ang fundraising dinhi. Edad ko, halad ko, naasa na sa piety. O, di ba? Ang pagkamaampuon. Kay ang magampo, muhalad gid na ngadtos iyang giampuan. Pero di gay ka mo hatag ana, wa kay ayo. Naa sa diha ang fear of God. Di ko magsigi gamit aning akong kwarta para sa akong kaugalingon. Ihatag ko nis Ginoo. Kay ang Ginoo mo'y tuburan sa tanan. Basig biyaan niya ako sa Ginoo. Ako ning ihatag. Oh, di ba? The fear of being separated from God. Daghan kayo eh. Anya, kanang asawa nga di gyud mobuwag sa bana bisag kulatahon, unsa man na? Fortitude. O, di ba? Magsige ra jud ingon, "This cannot change my love for you." Bisan pag nangalubo ng ngipon, this cannot change my love for you. Kanang mga ginikanan nga magsige ra gyud atiman sa mga tapulan kay mga anak, magsige ra gyud atiman, di gyud muyaw-yaw, naa na siya'y wisdom. Nakasabot siya nga ako gyud ning anak, bisag musuyop na ni, ako ning anak nya. Nakadawat sa na siya og gift of counsel, gihupay siya sa Espiritu Santo. O, di ba? Wa mo'y ayo eh. Wa man mo'y react-react be. Ako mo report na lang ko ninyo eh, sa atong mga slots, basin pagpun-an ni ninyo. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto, nakadawat na tag 3,609, nakahali na tag slots, naapay 56,391 ka slots nga available. Pakpakan nato ang namalit niini. Akong challenge ninyo, palit mo usa ka slot sa SBF DAG gikan karon hangtod sa January 1. Ug nakapalit na mo, pun-i bisag usa lang ka slot, 500 pesos. Oh, kana nindot kay na. Ang ato sang sitiyo katong para iayo natos mga balay nga gubaon, nakahali na tag 61,743, naapay 2,257 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot nya. Naa sad ni siya 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge, nakadawat na sa tag 37 ka challenge. So, pakpaka na sad nato. Nya kay Domingo maron atong i-report na naa sad tay additional tulo ka balay nga atong na human pag-ayo. Sige, atong tan-awon kadiyot sa atong screen. Mao na siya ika number 16. Mao na naong niya before niya, pag after mao na iyang naong. Di ba? Murag di man mo malipay magtanaw, ngarang-arang naman. Nya ika 17, mao na iyang naong before niya, pag after mao na naong niya. O, di ba? Niya ang ika 18, mao na iyang naong before niya, pag after mao na iyang naong. O, di ba? Ano siya eh, di man gininon kay nindot na natong atong gipanghimo, pero ikumparar sa before, lahi gyud ang after, di ba? Niya padayon mo ha, jutay na lang ni karon ra ning petsa 25 kutob. Niya dayon ang atong DSAP or investment slot, naapay 21 ka slots, 500,000 pesos per slot. Nganong ato man ni siyang gibuhat? Tungod kay gusto tang mohatag og kalipay personal, family o community nga kalipay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na sugod karon, lipayon tika. Sige, ing na. Ing na ba imong tupad ba na sugod karon, lipayon tika. Kanang wa mulingi, naanay kasubo. Manindog na ta katong mga malipayon.